Arita sa iskutanan, labang nag-iskot barangay elections. May palamuot mga higala. Bisag asa ko mo doong mga higala, mga good nga. Ang mga tao ba? Sir Fred, makabawas na good me aning mga barangay officials. Yung nga naman? Ay, amo magyong kitiman ana sila ba? Panahon sa panahon sa COVID. Panahon sa bagyong Odette, pastilan amo gid ang kitimanan. Daghang mga barangay official diha nga porbida ang mga ayuda. Sila ray gabuot og kinsay hatagan. Usay ilang ugangan, ilang bayaw, ilang igsoon. Kaya, ang angay ko no dapat tagaan, wa malista. Gitiman anday ko na karon sa mga katawan. So, niya tayo video mga higala. Tet, katong hatag gamay. Makatawa ta. Aro di po ta serious kanunay sa ito panisot. Ato ko nung tanaw ng video nga palamuot kayo. Nga tinuray ba ya? Tinuray ng hitabo karon. Dahil dagang kandidato ron nga porbida. Smiling na kayo. May mga kandidato nga sa una porbida ka dawan, hakugan, karon hingatagon na. So na video, aron video dili ta serious kayo, mga tawa ta gayot. Okay. Maghatag mo gamay pero mangawat mo dako. Hello, basket! Ilom, gilason kay ka ha, ikaw. Alang imposible man mong kayo me. Katong wala yung pang na-eleksyon, mga hangol man kayo mo. Kaya karon nga daw ng eleksyon, hatag naman lagi mo dayon lagi me. Ayo! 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 Lalo. Sa naman po, sa naman po. Maghatag kong ayuda ba? Si ayuda. Maghatag kong tabang sa Wala may nabahaan, wala bagyo, ano may ayuda. Ako si nanay nga modagan ng kagawad. Kay dagan na siya followers. Nya ilinya na ko siya kay magpadagan po kong kagawad. Ano damay-damay yung news nanay, padagandagan yung kagawad yung naglista na mga nasag baklay, kanay riyumay, padagandagan ang news nanay noon. May mas nanay kay dagan followers, kaya ro mudaog. Oh. Ay kung kilaran Dili man ninyo ikaw magpadagan ni nanay man, dili man ikaw akong gyari diri. ay kung kilala kay bangka na kanyang pattern, basa na kay mo diri ay. Inyong pagrupo, gapang palit mong boto. Dili na maayo. Dili maayo. Dili maayo pa lang yan ang gibuhat. Wala pa kagani ka balo kung sa among plataporma. Wa di ako gusto makabalas yung plataporma kay Omel Claro. Kaya kana yung plataporma gisulat ano nga di Omel lihok. Kabalo ba kagani kung sa among plataporma kit? Wala ako, di ko gusto makabalo. Di ko gusto makabalo. Ay ko kilara. Maghatag mo gamay, maghaot. Magawad. Kay ako na siya i-line up sa among. Maghatag mo gamay pero mangawat mo dako. Hello, basket! Ilom, hilason kay ka ha. Ikaw maganigari para tagaan og tabang, ikaw pa yung hilason dira. Alam klaro man kayo gyud. Basta na nga ba ito kag kuana barangay ha? Mangayaw kag tabang dito ha? At tagatag gamay ayuda kay mangawat og dako. O sa'y mangawat, nakakita ka, man naka-ebidensya nga nangawat me. Di ko magsaba, Oh. kaya daghan mi kabalo. Hilom. Oh. Imo na lang nga, kuan, istorya-istorya ra na nimo. Klaro kayo. Wala ko ni ari diri para makigaway nimo kit. Ni ari ko diri kay manglista ko kung pila mo kabuok sa balay nga botante. Kay akong ilista para tagaan ta mong tabang. Nandagan mo tanan pero puros mo na yung mga utang. Inyong utang, inyong impaso, yung mga mo barangay, mga kagawan, mga palautang man mo. Ay kung gilara. Para ka. Hindi na Awat mo pangaway sa motor. mga politiko. Bawa dito, damay-damay mo si nanay. Oo, ikaw nga, ayaw pag niya na bulkit. Hindi mo bang istorya kay sakit tayo. Yung tao, tawa-tawa ra ba dahil, no? Tanawa, halata ka tanan. Katawa-katawa, halata kayo. Halata kayo, halata kayo. Oy, Nadia. nang sa naman sadya kasaba ba kay nimo? Nang sa ka? Makato siya, ay katunto ako. Ano man? Magkuhan, ano yan, mamugos, kaya padagan lang niya sa kagawad. Sus, pagilom na. Uy, ano sa bahay diha? Ama sa nanay guyang. Ihatag niya dito. Tadi ko sa kwan. Ihatag siya sa ihatag. Usa man na. Ihatag siya ano? Sa baw, sa pamilya. Pang-resistensya. Ihatag niya sa ihatag. Sige na. Ay, sige sa Na, dili ko ana. Ano naman?
Ay kung ilara mo, gyapon ka, paresan mo to. Ano man siguro ka bulkit, tagaan ka man hinunong pagkaon. Ay kung ilara, hatag-hatag ka, buutan-buutan ka, mudagan gyapon ka sa kapagkagawad. Ilara eh. Nakuha ka naman siguro bulkit. Tagaan ka rin pagkaon. Inyong style, luma na kayo na hatag-hatag punuhay. Mudagan dayon, para kaluyan sa tao. Ay, nabuang, sige pamasangan. Pitap, perminti kayo. Imposible kayo, matingalan sa imo ka, mga hatag ka. Hindi mo yatag. Ay, lagi paghatag-hatag eh, sila lang mo. Ibuko na lang nadya. Ang nasa ka sa tanan, puro na lang ikapasangil ha. Unsa man ka gatagaan, nagtagaan naman ang tanim mong dautang kuan. Unsa man ka? Hatagan ka regali. Alang imposible man pong kayo, be. Katong wala yung pang eleksyon, layo pang eleksyon. Mga hangol man kayo mo, kaya karon nga doon ng eleksyon. Hatag-hatag naman lagi mo dayon lagi, be. Huy, nabuang. Nga tagaman mo nagdautan na. Wala paghatag sa tao. Eh, lamang, hatag-hatag dayon kay mudagan, lagi mo, klaro kayo, lagi kayo. Buwan na nadya. Nasa ka tayo. Buwan. Init.